Katawa dito isang wanan, sikat katan ni Junjun. Wan, nataysa pa yan na dyan. Naligado kami may sikat kata, papatayon na. Amulat mutta na, baka nakaline up ka mutang. Joke lang. Nalaing na tapusong. Awang pa'y pulos tinaging girlfriend mo, babay. Award? Di mo na madam ng katawan. Awang ka na yaw. Nanagilakay. Apay amuyaw, si kayo kararwana. Ang madam, ide. Imbrik konta. Sige pa'y nag-break. Imbrik mo ta kamay. Imbrik konta, galamat din ang mga bagay. Ay, nalanatan na bagay. Ay na. Anong sunat aja, 20, ang tatakaw. Malasig. Mga ibaba yung tibiyag ko. Nangibibiyag. Sa bagay na. Ato yung machismis ka mo. Among ka din, ludi ka makita. Ludi ka makita, mas na ay dinig na. Al-alibog kekti, durog ko ken gura. Na, emnas, na ikat ka sa sarita. Alay, ulawon ka mo. Naulaw ka. Medyo madam. Pura siya maulawak, maulawak ti bayod mo. Ay, joke lang. I love you, babe. Thank you ata. Nagsimpot ka. Hindi, pa yan. Nagtangkon matay, ma'am. Naglambuyot ti, ma'am. Ano yung amulaw na yung baka masigugana. Kasi kung asawaan. Kasi, nagitingalang lang ati kayo mga masawa. Wan mala. Aligarot ka. Karon mo na lang nga kanta. Ay, kantaan ka. Mura ito mo bigat. Kantaan ka. Ate ngayon mo. Ate ngayon bakal. Agkulong na di kwarto taong. Agkulong. Hindi bale, babe, no, sakto ti masawang agkulong tanga talaga di kwartaw. Ana madam. No, dejektar talong. Ikan badog di kwarto tulong kang makasursok. Ikandado na kano di kwartaw. Ama di nga mabalin ka, babe. Kami nagtatrabawak ti rabe eh. Bigat, mabalin nakikulong ti rabe. Madinak mabalin na pawilan tayo suti pa nagbibiyag ko dataw. Siyempre, madam ko, gasawatan. Ang mapawiran da, siyempre, trabaho ko ti abaling nga trabaho. Ay, no, inya dati trabaho mamin. Wala madam. Ay, hamong nga anak, madama na bebe ko ng bebe. Bebe. Wow! Bebe, takip ko yung rupa mo. Ay, ito naging nasawa ka. Ito naging nasawa ka sa tao. Ay, napo, pakpakawa na po, Diyos. Matay lang. Ang kumalord. Sige. Nung nasak na tayo maasawang babe, awan tumat ni Aramidong Diyo, nagtibalay ta, siyak amin, siyak nagluto, siyak naglaba, siyak amin, isi ka lang natunag, nagtugaw, pagit na kalal. Apay ko na, may isa lang tihamwar Aramidong mat, hangkang amang mangan. Yun na, orayan ka mga matayan na. Ayan tanga pandan. Sige, ulitin ta. Among ka din, pwede ka makita. Pwede ka makita, mas basta ay din. Al-ali mo pwede, nunod ko kengura. No adapit mas, naikat ka sa sarita. Bako naman yan. Tapapada. Nagpapada dyan yung benang. Nagpapada. Naduy-duyaw ang ipon mo. Makalilo. Akip-akip-ati puso. Mariribukan pa'y punay tinakin ko. Nang ito'n kaano. Maglawot ay tignay ko. Nabuwatukan babi. Pumal. Aumat sing-sing na. Mahal ka sing-sing. Magpropose mo taon. Delikado ito. Nangapingin ka sa mga danglusan maestra. Maguray ka. Sandak ka no sing-sing. Dahil
sing-sing ni Suling. Dahil di sing-sing ni Suling. Ang matagtahon natin kawin mo siya. Mag-propose ka na. Agparito mo ka. Halin na. Halin na. Sige, agparito mo ka. Agparito mo ka. Halin na. Yan di ba lang, will you marry me? Will you marry me? Na! Ayuso ma! English! Will you marry me? Ilocano lang lang. Suleng, pakasaram ka. Unang. Alay, sige. 1, 2, 3, go. Suling, mahal kita. Wow, nagsaksak tumon latan. Ha! Babay, babay! Sabong na kayo, ma! Kapag yan, dato yan. Agad kararwa. Ay na, ay na. Iban lang ta dato ijay. No sino ti makakats isusumarnaw. Duwat ako tayo. Amat sige, go. Na ako makapanervous mo gaya di gusto. Nagawa ko kanta, umigmat ka man. Italia mo man. Ante, baka matukay ta subi-subay. Amula ko na, mga sumina ta kararwan. Kung kuna lang ito nyo, bumungo ito, makaungaw. Since tatanga COVID, bawal kami kanutik is-kiss case. Siyempre, noong wanak tatan, awana na, damdaman, ano kantaw, no, kasarkan, tumakalkalan. Sige. Tata, babe, tunggam di bagak. Last lang nan. No yung bagak, no yung kantak di, italyaw mo man, tumalyaw ka kanya ka, isang kagapan nga talyaw mo, ha? Sige. Tika ni Auntie Go Chance. Ayos mo ta. Nagpagwapo ka, dyan kasla rupan ni Piolo. Piolo Pascual, diyan pa yung artista. Sige. Dyan ka Auntie. Tumalyaw ka pa yung tinyada. Wow. Sanak to talyawan. Isang kagapan nga talyaw mo, ha? Ako rin ka! Dyan kasla maudi nga talyaw mo. Kasi joke. Sige. Ready ka? Italia. Ako rin ka! Nakikiktutan tada silsilok ko, babe. Italia mama. Flying case, babe, flying case. Oh? Oh, gare ka. Gare ka ta, nagadumot karkata niwa mo. Nasaltaw. Gare ka. Slalaw-lawa ako munot eh. Kitang babe, no napanan na. No, napanan. Di na nakita napanan na. Italia, mama. Maganda tayo kaya. Taburangan nga rupa. Alright, thank you so much, Bobby. Salamat di... Wow, damdaman tumanan na. Sige.